Karon mga bay, nanatad diri sa Jubil. Ato na ipa-install ang atong mga kagamitan. So gipantangga na nila pako-pako. So pako-pako may turn lang ni mga bay. So alansay na. Is done. Ketanan. So muna yung mga na-assign. Sabi baliktad. So sana to ka-partner. Nasa sa ilalim nila si Ninja. Muna yung trabaho ron, no? Kaya kaning among shock ilisdan niya po na to, eh. Muna nga siya katuilis mga bay sa conquest ni nga itom. Bago pa kini mga bay, way bunog ni di pareha na. Grabe na kinakabunog na shock. Kini wa pa kini bunog mga bay nga shock mo na nga atong ipulis siya. Pero naipiro ni mga bay. Lifted ni atong coil spring og dos ang lifted niya ni mga bay. Karon kita sa inyo niya ang spring ani kumpara nato. Duha ang nagtabang ani kay kanyang hapon makagawa sa mga bay. So kini mo ni ang lisan. Kini lisdan ni gikan dira sa punuan mga bay. Ilisan na siya. Ang diri mga bay, dili na to siya mapailisan karon nagganti ko kay oil seal daw ni wala daw ibaligya ni diri sa gawas. Orderon pa nato ni siya sa Toyota ang oil seal dire. Kaning atras mga bay, ilisdan nato ni siya og ni. Lisan niya po nato ni mga bay kay bunog na pud gyapon kay ni. Kamo yung gingon sa inyo mga bay, ang stock niya nga spring tawa. Lifted siya 2 inches. Bay, natanggal na nila ang lower tanawa ang buljowin mga bay. Grabe na kay kahumok. Para gid sabi ani mo kani mas grabe gini ka kuan mga bay humok kani gid. Grabe humukan kay murag wala pugong ba. Kani sa pabaw man ni mga bay gid samot na niyo. Kando na. Dayon ang mga pushing na nanay action. No, lihok na siya mga bay. Dapat tula gid ni safely. Nabalam ni kay mapulihan na to ning bago niya, to ning hikapon. Lang kulok na. Papres man lang niya. So kini mga bay, mo ituloy na to karon dire sa tuwang dire mga bayo. Nipis na mo kay siya. Ana. Delikado kay na og padaon. Mabali atong muli mga bayo bulan. Nipis na kayo. Tawagan ni mga bay. So nanawar ko mga bayo, nagi-umoy sus. Ang original na mga bay, gahi kay na siya. Gahi kay nga ang original na sarakin. Wala pa siya dipikto. Muna ang labyog kay monobila ani. Muna ibantayan rin sa mga Hilux kung labyog niya monobila na makaligis mo espalto tapat sa simento nga makalit mo baiwas liko muna siya mulabyog. So na daw na-clip ang ilalam na mga bay. So makita na to niya pagkaod atong bagong rakin. Ato mga naon, mabalaman na to kung humok ba siya o gahi. Yung mga bay muna yan dagduay o tanawar. Good na wala yung umoy replacement ramang guning iilis ni mga bay dili sa original. So inanaon pagtanggal sa rakin mga bay. Ilang gikumutan o by script niya. Birahon ni na dayon. Tanawa. Di ka daog ang by script no. Wala say technique basta kay maabre ra gyapon na niya mga bay nahinay lang god di lang kay nato basta-bastahon kay kasi madaot tatong kusog ba kusog ro so ma-injure dunya ba di lang kay nato pukson kinato nga piti hugot na siya nanaon na siya mga bay ligot nagamit siya pisa ay kanang tools nga extension di ba lobag sus pansit ra kayo bihon pansit ba to bihon ta kayo nawar gud na ang trabaho ay sus nanara siya mga bay tuyukon ra dayon na nya wala siya dako kay na sa katabang mga bay mo na siya connection sa manubila wala na ayo grabe na kay kasus ginito ka to ang bagwa na left right bali-bali ra na sa mo ni ang bago na to nga rakin mga bay sa tanawa ang bago isang pag-unsaon mukago na siya normal lang niya tungod kay kinahanglan man na siya mulihok di po na mulihok wala na po atong manubila na di na po mo ayaw di ma
Bugal-bugal lang yung ganito amigo. Magsirig, sikretag maikik ba? Oh, gitaon na siya mga bay. Pag taon ni mga bay, balik kaya po ni mo na sa tuyok. Ayan siya, oh. Tawa, di ba? Sus. Inaana kadali magtao og rakin. Oh. Di ba? Gahi gina sa mga bay. Pratig yung gahi apurya buyag. Original, genuine gina sa mga bay atong rakin. So bali-bali rin sa mga bay, left and right. Tumigo po, nagtaod po siya. O, tawa. Inaana ra kadali magtaod. So, inaana ra kadali mga bay, dili gina siya ingon nga dako kay problema, hasol kayo, dili ay panawaw, uton pa, nana. Idea mo, ana. Muna siya ay technique. Saktor yun kayang bangag mga bayo, pang Hilux. So, nagi na siya sukod. Pang mag-ilis mo na mga bay, inyon yun yung pang Hilux yun. Kalahi man sila bangag na mga bayo, kanang bangag yung nakita, o kanang bangag, o. Muna ilahi o sukod kung hindi pang Hilux yung gamiton. O, diba? Pugsit mga bay. Pari isa. Solo din mo na isa na yan. Dapat i-shot gini mo siya mga bay. Shot gini mo siya. Isa pwede nga dili ma-shot eh. Pag buhi na asig mo sipya to niya. O, kanal siya. Alalayan din mo sa dukdok. O, na siya. Good stuff mga bay. Sa tanan na tauran mga bay ha. Walo ka species ang ibutang aning inani mga bayo. Guba kayong pikas mga bayo. Grabe. Nagi animo ang pikas mga bay. No? Awar good na. Pinakabanggitang amigo diri mga bay. It was at this moment that he knew. Pinakabanggitang amigo. Video. Mga face snack. Di daw magpa-snack mga bay. So dugay na balik-balik diri mga bay. Nakahiling na gito sa kuwa nga. Magsige ra gikuno ko sa istorya nila pero wag i-snack ipanuhot ang kanilang tiyan. So, para makalimot sa snack ba, inana ya po na itong technique mga bay. Huwag mong kita mahimo yun. May manin sila kay mga naman yung mga sakto manig mga kuan, mga panglipinsas 5 pers ba. So mo ni si ang dire sa Jubil mga bay, mo na itong chief mechanic dire. Si Chief Iman mga bay. So mo na itong pinaka, kung gusto mo magpakuan dire, magpakonsulta, dola na siya. Kay wag na siya ireklamo mga bay. Kay hilom ra na siya mo reklamo. Itagor niya sa hilom. Muadto na siya sa CR dito mo singgit. Dala iwag o. Katabang niya kung kuya iwag. Katabang niya iwag o. Ayaw di ma. Okay, siyak natin ang trabaho ay. Abi na ako gimuyap. So gani. Posto pa ginako na kay inyo niyo masawa. Kita niya i-share. Yan mga baya taon na. Ano na sa lock. Sa tawag na pin lock. Pin lock na siya mga baya. Hindi na dapat malimtan kay in case emergency o may ibot. Napay mo kawit. Shout out mo? Hindi lagi niya i-shoutout yang kan uyab. Yang asawa ra yang i-shoutout kay wala na siya uyab. Ato iklaro ha nga wala siya uyab. Asawa mo siya. Balas lang ka. Ito ang bagong rear shock sa Conquest mga bay. Sa Conquest nagikan mga bay, gitao na to sa Hilux G.
Possible gyapon siya. Linux G. Moro gyapon yung mga bushing. Wala. Agay konten. Aliksan. So ganyan, no? Kaya rin sila ba nga naigamulo, talagsar, balik mo tayo. Limited na ba ganyan, hindi kaya na ito bisipan. Daan mga bay, ngayaha dyan. So bunog na kayo ni. Looy na kayo ni nga kuhan mga bay. Sa atras nga rear shock sa Hilux G. Bunog na kayo. Okay, hindi pa kayo ito bunog tong sa Conquest mga bay. Okay, sa pagkaman ko. Week kay. Weak nga bushing. Week. Aka na? Eh. So, spray it. Ato ang sa Conquest nga front shock mga bay, lifted dos. So makita nato itong barogan ni mga bay kung sa kanindat ang barog na to nagamit na naman isa na mga bay pero kadyo tra kayo sa Conquest ni nga item kaya nag-ilis man dyan may 4 kataas nga lifted nga shock good nga 4 inches ang yang taas ang gidungan. Siguro daan sa mga itong brake pad mga bay tao Bindex so bagagi kayo siya kumpara sa daan bagagi kayo siya. Ito ang mga bushing, mga bago na ni bushing, bago ball joint, so upper joint nakaon na po dira mga bago sa mga bay. I-install ng shock mga bay, sunpack to the max. Karon mga bay mo niya link stabilizer murag na taod na tanan mga bay pilang wheel spring lifted 2 inches sa boss po murag okay na tanan no shout out na lang sa tanan sabi goods sa mga bay sa mga banggitan dyan kayo ni sila mga bayo wagi luag akong nakita mga pero hugot luag dan Nagwe mga bayo sa lifted niya coil spring 2 inches matakilid din siya. So ato pa ni ipa-wheel alignment para mawala ang takilid. Pernalias parehani para sa align. Pero sa atras siyang machine dara reset na. So muna mo align mga bagitan ng aligner.
may goods na. So testing na to ni karon ni Rodtis. So barog sakto nagbarog yung ligid mga bay. Kita ninyo. Okay na kay barog. So i-test na to para kitang katag mga bay. Ayan mga bay, pauli na ta. So successful lang ato ang pagpa-install sa tong mga pisa sa Hilux G 2.8. Experience na mo kanina, gi-test ride na namo. Goods ang iyang performance sa left-feed coil spring. So pila na ako ang kahabog ni gamay ra pod. Pero nindot sa mga bay dili ni sa daginutan og batsi, dili pare atong stock gid mga bay nga. Grabe ka daginutag batsi gid. Gamay ra nimong daginutan kayo. Kani maayo na iyang bounce. Di na kay siya tantong uyog. Ay na ba, may na mo dala og play. So ang atong shock ani mga bay sa Conquest gikan, atong Conquest nga black. Katong dati na to nga unit. Nag-ilis mi ato 4 inches ka taas. So ang gihimo amo ang gikuha ning stock niya nga shock. Tanan jud upat mga bay sa tubangan ug sa likod. So gilisan dito na mo tong sa Conquest para mo nindot ang play ato. Moto na kani dili pa mo kini bunog, wa pa ko ni nag 1 year gikan atong pag-ilis mga bay. So mo yung gipuli aning sa Hilux G kay Hilux G bunog na kay itong shock nga atong mga bay. Nakita gid ako sa mga video di ba ang bushing niya to. Medyo nanay pagka nibaog na siya mga bay ba. So karon no nibalik ihang nindot nga play apil sa akong atras og abante mga ma-feel na ako. Dili na kayo siya need butangan og balancer nga bugat mga bay. Kung gibutan nga balancer goods ra mga 25 kilos ra ang kabugat ana. Kay naputol man ang mga bay. So ang ato lang ligid diferensyado lang gamay pero ang street sa tong manobila street naman siya. Ug goods ra siya wa gid siya play. So dito na to ni makita og maayo kung makabag-o na ta og ligid. Etong ligid mga nag-order nga 4 ka buok coming pa mong siya mga bay. Wala pa. So nindot ang ligid niya kung order ni mga bay kay BF Goodrich nga brand, all-terrain siya mga bay. Pareha bitag design nang sa Raptor. Mo na siya nga design ang ato ang itaod ani mga bay. Sa stock mags lang ta kay dili man ta tugtan niya mag upgrade og mags mga bay saban sa tong galon. So stock red. Pero nindot man gyapon tanaw ng stock mga bay. Naka nindot lang ning kagligid BF Goodrich. Ang akong gi-order nga ligid 265 by 70 mga bay. So bali ang barog taas gamay tungod kay nakalift na ang punig dos so di na siya mosabod. So yung wide niya 265 maora. So kita na to na inigabot mga bay. Si update ya punta mo ato pag-abot sa ligid na to. Pagpataod na to kung sangit ba siya o dili mga bay. So kana lang siguro ang akong may share. So salamat sa mga mekaniko nga naghandle sa kuha dito sa Jubil. Shout out kay Leon Isaac. So yang naghandle sa tuwa mga bay. Siya po naghandle sa tong align og iyang partner. Hindi ko sure kung sa pangalan na to kay di mo gudlay tugan. Kay Chief Iman mga bay, shout out. Kay Sir Toto, so shout out. Ug sa tarang staff sa Jubil. So salamat sa inyong pag-abiabi og paghatag og dakong panahon sa pag ayos sa atong unit. Bisan dili niya to pero ato ding giampingan kay tungod kay mo niya tong gamiton kada adlaw uban-uban nato kada adlaw magbiyahe lagi og biyahe kauban sa akong engineer. So shout out kay Engineer Michael. Siya akong engineer mga bay nga perminti mauban ani magbiyahe. So kana lang siguro ang atong ma-share sa vlog karon. So tibok adlaw ko dito mga bay nag-apong ako yung giapungan kay kung dili ni apungan di gini mahuman ko hapon mga bay kay gamiton po na mo ni unyang ugma sa buntag bidding mga bay alas 6 sa buntag. So kana lang and bye bye.